Malipayong dayong kilom-kilom Subo, Kabisayan ug Mindanao uban ni Dr. Iris ug ni CB diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat nga sa makausapa inyo ming gipadayon karong dayong kilom-kilom sa inyong tagsa-tagsa ka mga Pinoyanan. Karong hapon na si ang atong sugilanon naguluhan akong migong mayor. Dini Subo, way laing mayor nga akong angkon nga akong amigo. Nga at one time nagtuo ko nga giisip sa kunya suod nga higala kay tanan niya mga sekreto iya mga itugan ako. Akong gipasabot sa akong bigong mayor mao si Cebu City Mayor Mike Rama. Nahibaw ko daghan sa atong mga viewers nga mga dumadapig ni Mike Rama, daghan sa atong mga viewers nga wa kasabot niya. Hinaot nga inyong isipon kining mga sugilanon nga akong iaso ninyo karong hapuna mahitungod ni Mayor Mike Rama nga mga personal nako nga kasinatian. Daghan ko mga sugilanon nga nadunggan mahitungod niya pero wa ko makasinati ug busa akong ilimit karong hapuna ang mga sugilanon nga direkta ko nga nakakita, direkta ko nakasaksi, direkta ko nga nakasinati. Nagsugod amo pa nagkaila, di pa mi managhigala, nagkaila ni Mike Rama sa dihang Vice Mayor pa siya. In fact, konsihal pa siya. Kaya niagim ni siya konsihal, batanon pa ni Mike Rama, nahimo siyang Vice Mayor, hantod nahimo siyang mayor. Sa amigo pa sila, loyal pa kay siya ni kanhi Mayor Tami Osmeña, hantod nagkasungi sila, nagkaaway sila. O hantod karon nga nitanyag na sarama nga makikigala pagbalik ni kanhi Mayor Osmeña, pero kasi likway siya ni Osmeña. In fact, kung usas mga sugilanon ako isulti nyo karong hapon, ako'y gipasangilan, dili pasangil, ako'y gi-credit ni Mayor Rama nga mao ko nakapahigmata niya nga gibinuangan lang siya ni Tami Osmeña, umoto nga ni hingpit na siya ni buwag ni Tami Osmeña o nakig-away na gid hinoon ni Tami Osmeña politically. Ang unang sugilanon nga akong series of stories. Hinaot gani maong sugilanon makapalitli ninyo unsa ning liderato ni Mayor Mike Rama nganong siya gipili sa mga Subuanon over Tami Osmeña sa usa ka eleksyon over Margot Osmeña sa niaging eleksyon. O unsa posibleng dangatan sa siyudad sa Subo ubos sa iyang liderato. Muna akong tuyo sa pagsugilo ninyo ini mga istorya sa akong bigong mayor nga si Mike Rama. Ang unang sugilanon ako pakisawan ninyo, naglabigit ni sa akong interview niya. Sa ako nang gikasulti, ang kasagaran sa akong mga interviews, ipagil ang telepono. Kaya di mo kumutambong sa ilang mga press conferences. Pero, ninyo nga nakahinungdong pa sa akong mga interviews sa telepono ni Mayor Mike Rama, makahibaw tiyali nga, unsa ka dugay mahuman, unsa ka tulibagbag siya mga tubag, unsa kasaag sa iya mga ideya, nga kasagaran, maabtan yun oras ang among interview ni Mayor Mike Rama. Usa sa akong mga interviews niya, mahitungod atong higayon nga, gisigihan na siya og saway, siya mayor sa Cebu City, pero gisigihan siya saway ni kanhi Mayor Tami Osmeña. Namura ba og gi-question ang iyang mga ideya, gi-question ang iyang mga plano, globos na nang gi-question ang iyang loyalty. Sa among interview, ang facilitate si Edison de Los Angeles, mao mo estilo sa una. Di man maglisod may contact ni Mayor Mike Rama, si Edison may muduol sa mayor or sa atong interviewon sa City Hall, kunya iyang hatagas telepono og interviewon din ako. So mao toy si Edison de Los Angeles, reporter pa siya sa DYAB, ni atong higayuna, mao nag-facilitate atong mga interview. Pertin daghana na mong istoryahan, pertin dugaya na namong interview. Sa kalit lang ningon siya, og Leo, yung Mike Rama ni insulti ha, karon Leo, dili si imong programa, budeklarar na ko og independence. Kaya marang Independence Day mo to. Nag-interview. Budeklarar na ko og independence. Gikan ni Tomas Osmeña. O serbisyo ko sa mga Subuanon sa akong kaugalingong paningkamot o katakos, bahala ko sa isulti ni Tomas Osmeña. So, kaya na ko, pag-para sa rin Mike Rama, iya na siya rin bawion. Hanggang sa subsequent na mga interviews, interview siya ng Jordan Rela para sa TV Patrol, isgutan man niya.
Nideklara na kong independence sa programang Leo Lastimosa. Iyang, sige yan naghisgot ang iyang pagdeklara ng independence. Meaning, seryoso siya. Na nibuwag na siya ni Tami Osmeña politically. Kung iyan ang gideklara ang iyang independence ni Tami Osmeña atol sa akong programa. So sa tos mga primero kaya na kung tingod lagi sa kadaghan ba ng istorya, wala na ako hatagig importansya, pero importante day ka ito para ni Mayor Rama. In fact, sa among subsequent interviews, ako siyang interviewon, kasagaran sa iyo, buntag man to, kanang ako siya makontak sa, or sa siya manawag, siya magpa-interview. Usa sa among mga interviews, dito siya sa Rama Compound. Ulitaw, nagbuwag na siya asawa niya ito, pa siya ikaduhang asawa. Dito siya sa Rama Compound, siya dong. Adik, interview man, Leo, di na siya magdong na ko na sa radyo. Kung kami ra mag-istorya sa telepono, magdong na siya. Ikon siya, Leo, niya ako ron sa Rama Compound, niya ako sa akong gamayng payag. Bawa ba ka, Leo, siya akong giatubag. Mao na yung style. Bisan unsa imong ipangutana, lahi ang iyang tubag, siya magboto siya iyang itubag. Ikuon sa man, Leo, ingon siya, akong gitan-aw, Leo, kining editorial sa The Freeman. Ang editorial sa The Freeman, mahitungod siya ang sulti atol sa akong interview niya, siya pagdeklarar og independence. Namurag ang editorial sa The Freeman, nakarayon, it's about time. Panahon na nga si Mayor Mike Rama mo parog, isip iyang kaugalingong tao. Di na siya pahoy, di na siya itoy ni Tami Osmeña. Ingon siya, susibaw pagkaliyo, ubo sa editorial, ang imong naon. Kaya mao man layout sa The Freeman. Ay duro karon sa Freeman, maubagi hapon. Tapad sa una sa editorial page ang akong kolom. Siya niyas ubos liyo ang imong kolom. So symbolic kay niliyo ako gyud clip. Ya ako gyud gi-frame. Pagpahinumdum nako nga diha sa imong programa dideklarar kog independence. Nga nibarog nako aron mo serbisyos mga subuan bahala na. Sawayon ko, isalikway ko, bugal-bugalan ko, insultuhon ko ni Tomas Osmeña. Muto insulti. So para niya dako juga itong importansya ay doon napabasa payag diha sa Rama Compound, napabato iyang gi-frame nga editorial sa The Freeman o akong kolom. Kaya para niya symbolic ba na sa akong programa niya gideklara ang independence o niya ang editorial sa The Freeman nga naghisgot siyang Declaration of Independence natapad sa akong kolom sa The Freeman. So inana na si Mike Rama mangita og mga symbolism depende kung sa mo haom sa iyang ideya. In between ani mga interview sa radyo, manawag ni Mike Rama Derisbay. Dito pa mi sa radya nagpuyo ato. Abli pa ang ABS-CBN. Hapit kada adlaw. Usahay sa iyong buntag, kanang mahuman, di sa iyong buntag, kanang mahuman ako programa, o kanang weekend, nga ko'y trabaho, o gabi. Depende talaga kung siya makalugar na, siya sakyanan, siya gusto siya doon na ika-istorya, o gusto siya doon na ipangutana, manawag siya nako. Of course, di ko mag-mind kay gawas nga amigo mi, gawas nga kaila mi, mayor ba siya? Bisyo mayor ba siya? So, sa iyang posto, pan ba? Kining kortesiya na lang siya opisina, magkikistorya ko niya. Pero ang naong ni Iris, ikahibaw niya sa may drama kong kaistorya, mura siya ba impatient na nga, dugay na sa kinimahuman. So kung doon isulti sa Iris na ako, kinamagpaabot siya, kano sa mahuman ang istorya ni Mike Rama. Although si Mike Rama is very reasonable, was very reasonable. Di man gini siya arrogante, di man gini siya ginarong batasan. Kung doon ako'y dinlian na tawag sa teleponong gi-expect, kung doon ako'y laing nga kaistorya, manangin lang ko niya, Mayor, na ako'y laing tawgon, pwede ba mag-istorya lang usab? Siya, okay no. Okay rin no. Nanawag ra ko kay, gusto lang ko nga mo, konsulta ni mo aning itong isyu. So nahuman na ko itong isyu niya, magmusanga-sanga na siya ang tao laing istorya, musabot ra siya, nga dili magdugay ang among istorya. Ang ikaduha na ko sugilanon na itugan ninyo sa among job fair. Kaniadto daghan kay mig job fair ang ABS-CBN o ang DYAB. Hapit kada semana, tagduha, tagtuto among job fair. Kaya nagalilain man itong mga local government units nga mag-partner namo. Mag-job fair ang Konsolasyon, mag-job fair ang Mandaue, mag-job fair ang Lapu-Lapu, mag-job fair ang San Remigio, mag-job fair ang Danao. Kami mo, mag-job fair ang Talisay, kami mo ay partners. Kaya usama ito sa mga advocacy namo nga pag-promote o kining trabaho diri sa Subo. Usas mga job fair, tinaghan ng tao, tinaghan ng aplikante, dito na magipahigayon sa Guadalupe,
Paano ko kahinugdog Guadalupe Elementary School pa to? Basta murag eskwelahan to, kay dako mo kayong luna, kanang barangay hall sa Guadalupe, gamay na mo kayo nagluna. Dili sa to sa ilang gym, kaya diha man sa open space. So murag diha to sa ilang elementary school sa Guadalupe, ipahigayon ang job fair. Unya giabagan mi adto ni Fidel Magno, siya pa pangu sa pamoritero si Fidel Magno sa Department of Manpower Development and Placement. So nindot kay pagkahapnig ang among job fair diha sa barangay Guadalupe. Pagtaon-taon, niabot si Mayor Rama. Kay bawo man siya, maminaw mo siya DYAV, kay bawo siya nga nag-job fair na dito. Unya dito ko sa job fair. So dito siya, kay nakikita na ko. Nakikita siya na mo ni Ma'am Tata. Yan kinon, nindot ni. Ya, sige ang apply mo dire kay ABS-CBN ni. Yan istoryahon ba mga aplikante sa trabaho. Inani usas kalidad ni Mayor Mike Rama. Gaan gani siya buos mga tao. Ya mga tao, kuan sa kay niya. Kana bitang dili ba maikog niya ba? Mura ba og inatan-aw ni Mike Rama approachable, mahigalaon, dili fake, tinuod jud nga nakisulti nila. So muna usas siya mga plus sa politika. So pagkataon-taon nawa na siya kay na kung nilakaw na kay trabaho man to. Giduol man ko sa siya mga gwardiya, police na iyang security escort. Ingon siya diyo. Ay 2 years mayor nimo. Wala pa rin mayor. Siya man. So to asa kina nagpaabot nimo. Na siya istorya ko nimo. So asa man sa kinan? Iya kung giyahan dito sa kinan to katunga is mga tao, makasuod ba siya? Kay mayor ba siya? So asa man ba siya nasuod sa kinan? Ikaw na ko yung pasudon kung mga istorya. Yung sekreto na yung istorya ni mo, confidential din yung istoryahan. So, dito man siya sa driver seat, ako dari ko sa passenger seat. Kaya naglingkod naman siya. Ipasud ko siyang, wag ilaing tao sa kanya, kami ng duha. So, tapad namin dito sa front seat. Kung sabi na ito, Mayor, siya dong. Gabi idong-dungay ko no humandong. Nag-recording ko no. Paminaw do, akong kanta do. Kaya kung unsa yung istorya, nag-recording day ko no siya the previous evening, unya ako'y una niya papaminaw. Ang iyang recording, gibutang niya og CD, kay CD pa man to sa una. Yung CD yung gibutang sa player, sa iya sakinan. Akong gipaminaw. Pasayloan, nakalimutan ko sa itong kataha. Kaya nakatawa ba ko sa sitwasyon? Of course, ako lang kinahilan man, di ko maghimong makakatawa openly, kina ang mayor sa kutapan. Pero mapailubon kong naminaw sa iyang duha kay kanta. Kaya bag-ora ko na niyang record. So inana na siyang klasiha. Si Mayor Rama. Hinganta kayo, singable kayo ni Mayora. O niya, dunay duha ka sugilanon. Na dili ako'y direkta nakasaksi ini. Pero ang mga direct participants minisulti na ko ini. May tungod ini iya ka hinganta. Doon ay usa ka public school teacher sa Cebu City. Nga sa usa kuno kadako kay nilang tigom. Murag hapitan ng maestra na apil atong mga tiguma. Ilang bisita, of course, si Mayor Rama. Siya may mayor. O niya, diskurso ko ni Mayor Rama. Dugay ko kayo na mag-diskurso. Pag mag-diskurso, maragwa na klaro ang iyang diskurso. Ba't sa laling ipanulti, di ako na teacher nga marabaog. Di ulog-ulog nas Mayor. Mayor, kantahi Mayor! Para ba lang mahunong ang diskurso. Pero dili bugal-bugal. Kana bang muraog, kuan lang, sungog nas Mayor. Kantahi, Mayor! Yung kuno mo sa katinsa des tubangan. Yung kuno sa Mayor Rama, oy, wa ba mo magsulti nga pagkatahon ko ninyo? Kaya na ko, mensahe ran ako ang inyong gusto. Bay, yung kitawag ang operator. Kanang number 2, bay. so pa siya mo diskurso, dito na siya gibilin nga CD sa operator, sa soundman, sa operator sa sound system. Gibila na niya og CD. Yan nga, ang number 2. Ang cut number 2 mo yung katahon. So, ilan na kasi kabol si Mayor Rama. Laing istorya sa iyang kamahiligon mo kanta. Gikan ni kinsa tong kontrobersyal kay bombero ni sa ato sa Subo, si Colonel Kumar sa Bureau of Fire Protection. Migo mga ito silang Mayor Rama. Katus Colonel Kumar, nato siya sakyanan. Iyang tawgon og rescue vehicle. Lahi ito sa ubang sakyanan, amot magkusuitog sakyanan, pero ingon siya kining rescue vehicle na puli, abot na sa Buanga, abot na Manila, tanang linog, tanang bagyo, gisungasong ani, gigamit din ako. Pero karon na subo kay naman ko ni depekto ba, so di na kaayo niya gamiton. Pero doon ako ng mga, kaya naman yung mga ekipo, ang iya sakyanan. Pero siya, ibaw kaliyo. Kami lang kami kumarag istorya, iya kong gimuhungan. Ngunit paboritong sakyanan ni Mayor Rama, ni Mayor Mike. Kung ano man,
Siya, ariter, hibaw kang anong paborito ng Mayor Mike. Ang iyang sakyanan, doon ay pultahan sa luyog. Na mahibaw bang maabli ba? I don't know, kahibaw si termino ana. Pero kada bang ang ablihan di ba sakyanan gikasubos pa dong ibabaw. Kini ang abli padong kilid. Duha ka pultahan silbi nga ang lock na asa tunga ablihon ang duha. Ingon siya. Pag abli dito, kung unsa man na kernel, kuan man naabay mo ra og number 1, number 6, number 3, number 20, number 60. Kung sa man ang mga numero, code da sir sa mga katalagman siya diiliho. Kaning pultahan sa tuo, mo na ako mga kanta. Mo na akong paborito mga kanta. Numero na sa kanta dito sa videoke, sa karaoke. Kanang pultahan sa wa, mo na paborito mga kanta ng Mayor Mike. So, magkinatahay nila kay bawa na may unsay numeros kanta, dali kay tultulor, akong gilista din So, igon ana nas Mayor Mike Rama. Kaya igon mo og seryoso ilang istoryahan ni Colonel Kumar sa Bureau of Fire Protection, pero nagsisgot na sa ilang paborito mga kanta sa karaoke nga gi-install ng daan ni Colonel Kumar sa iyang sakyanan. So, mo na yung mga sugilanon nga akong ikatanyan ninyo. Kung saka, and I think, kining pagkahinganta ni Mayor Rama, nakakuha ng boto gikan sa masa. Okay, malingaw ang masa sa iyang mga kanta-kanta. In fact, usag yun sa labing iconic nga campaign jingle nga hangtod karon mabatigan pa nako masinati pa nako ang tuno kadtong higayon bitaw nga nisikat pag-ayo ang Ice Ice Baby katong pagsugod og sikat sa mga rock katong Ice Ice Baby iya bitaw na usbo na termino ang lyrics o gihimong Mike Rama aska bisang gagmay mga bata magkakanta. So usa to sa mga palapuson kay kampanya ni Mayor Mike Rama nga makapaduol dia pag-ayos mga tao kanang iyang pagka-singable, pagka-hinganta ni Mayor Mike Rama. Ikapila naman ni Sugilanor kaya story number 3. Na-issue to, duhay issue ato. Ang drainage, kining problema sa drainage, traffic. Uot kayong traffic diya sa may TESDA, padung dito sa Mormon. O sa Salinas, mao na dana nga dunay traffic. O ingon man ang kada Salinas mao na daan di ba sa TESDA padung sa Mormons. TESDA unya dito sa Mormons Gordo ba to? Gordo Avenue. O mao sa tong higayuna gidungog-dungog sa Mayor Rama nga drug addict. Nga na ba na-addict sa shabu si Mayor Rama. Hapit na ko makatog kay atong una matug na mag alas 10 sa gabi kay para sa ako programa ay gabutan. Ingon siya pero Bernis to sa gabi so okay programa ato sa buntag kay recorded naman to among tubag sa TV. Siya dong matag sayo uma dong ha. Ikaw na mo ngano mo yun. Siya manglakaw ta. Akong usa to interview namin siya. Akong i-walk through dong. Manglakaw ta gikas TESDA na ta mag-abot sa TESDA. Manglakaw ta ng tibok ruta sa Salinas, ya liko tangan to padung sa Gordo, sa padung Mormons, padung UP. Ako ipakita nimo dong, unsay problema sa traffic diha, ug unsay atong buhaton or mahawanan na lugar. Unya sulti. So, nanggit kong Iris ko ars, nang bitar bas Rama ars, sayo kong mataugma. So, dili ba sa daanan nga magdugay-dugay pumata kay Sabado. Sus, among sabot alas 5 kadlaw. Dito na ko sa TESDA. Iya sa gisabot si Edison de Los Angeles, iya sa gisabot ang taga City Disaster. Daghan kay mi dito ng lakaw, mga 20 mi kabuok na nang lakaw dito. So sayo kay dito na siya. Kumplito man iyang gear. Ako maglakaw ko mo kay gear. Ako ko gaybo order mao og sapatos, rubber shoes. Lakaw na mi. Diyan siya kinidong obstruction iyang itudlo ba kanang mga kanang illegal parking no ato na papawaon para mahawa na. O tiyaw mo na, luag na kaya ito traffic. Pasaylo di ko suwito sa Salinas, diin mi. Basta dito mi padong sa Mormons. Pag abot na mo sa doon sa Mormons, lapas kanang dayo ng iskina sa Salinas. No, gika Salinas, dari no Mormons.
Yung siya tanawa ro gudidong. Ang kinig yung dana gorordo, padung ni Diaz may kural. Pero gikanan sa kural sa Mormons. Unya, ang pikasad katong murag restaurant bitaw ni Michelle Louvillier, katong iyang French restaurant. Siya gikanan sa ning Louvillier dong. Ato sa ning pahakan, ato akong i-restore rin dana. Di lawag na kay traffic. Ingon sa mga Mormons. Ato mas yuta ang headquarters sana. Siya nagsuwat na ko dong. Nagsuwat na ko siya yuta. Hapit na mo tubag. Itubag ato guba ni ilang kuran. Ato yun yung hawanan. So mo iyang plano. Ito yung biliban ako Louvillier. Kunya ang si Louvillier. Ato na amigo Louvillier. Kadagang yuta ni Michelle. Siya rin di siya makapahak aning iyang property. Kay para manis mga tao. Aron dili maghuot ang mga tao din. Ikapilar na termino ni Mayor Mike Rama. Nasira na lang ang ABS-CBN. Huwag mo ko kadungog nga iyang napahak ang kural sa Mormons. Huwag mo ko kadungog nga napalapda niya ang Gorordo. Huwag mo ko kadungog na ibanan ang land area ni Louvillier. Pero iya yun kong iignan nga. Kini, nangawat ko ni sila. Nangawat ni sila sa mga sa yuta sa syudad. Pero wag yun mahimo. So, kabahin sa daghan sa kanyang mga pasalig si Mayor Rama. Now, di sa wasab matinuod. Ug mapaninglan ba siya nga unsa man to? Unsa man ka matinud-anon anang imong mga pasalig, anang imong mga saad. Nga pagkahuman sa among lakaw, misangko mi sa murag na ay basta iluwa kini atong memory bas kung edad. Murag Luyos Mormons, niluwak na mi sa pikas eskina na ay namaligya o taho. Iyang gitawag siya dong, mga unta dong, og taho. Iyang gitawag ang namaligya og taho, o niya, naglingkod mi sa, naglingkod ang mamisdaan ba? Nalingaw kayo ang kining namaligya og taho niya. Nag-angat man tong eleksyon. Siya, dong, ay kalimot, Mike Rama, ha? Mike Rama, ang atong pilion. Kaya maunay manimon sa syudad. Maunay mangu sa syudad. Sumay na kayo siya mo isplaga. Mike Rama dong. Imam mga printe. Ano kayo mga printe? Naamiyor. Ingna mga printe. Mike Rama. Mike Rama. Pili agis Mike Rama. Pagkataon, ko nga, tagadiin kang barangay na rehistro ba siya? Di ko kabutar syudad sir kay taga Negros Oriental ko. Ikaw talawar ka. Ako gibugal-bugal sa Mike Rama. Pag tinanong mga panyawagan ni ka mangutanag tagadiin, siya, dili. Leo, di gihapon na mausik Leo. Naman kayo mga silingan, di ba dong? Asa mga barangay at Cebu City. Na Loriga pero ina taga Loriga kusog kay Mike Rama diya ina nga Mike Rama sila sa mabot eleksyon. So inana na siya bitaw nang gaan kay siya buot nga ang masa bisan mga tinderos taho komportable ba niya ba dili maka imagine kang Tami Osmeña nga molingkod diha sa Asiras kay muka og taho pero ka para ni Mike Rama dili to put on dili to inartista na normal kay diya nga lihok. And I'm sure mao na usas mga edges usas mga bitaha usas mga advantages ni Mayor Rama batok siya kinsa man iyang ikaatbang sa umabot nga mga eleksyon. Pagkahuman, among lakaw mga naabtan ni mga 2 ka oras. So mga pasado alas 7 naman ang maglakaw. Ingon siya dong mamahaw ta ron ha. Iko Mayor. Si Iris ra bang usas bahay Mayor muuli na ko siya. Kasabot na sa Iris tagsaron ta makita. Mahaw ta. Tawag lang dito ina lang sa Iris nga karon lang ka mamahaw ko yung nako. Di ako conscious mong ko ni adto ba nga may pagkahambugiro sa tagjutay ba? So akong giingnan Mayor Rama nga Mayor. Sugot lang ko mamahaw ta Mayor pero ako'y bayad. So ito, daghan kita doon. Di ka mo, 20. Daghan mo kayo ng mga polis doon. Hindi ko sa, hindi sa kumahaw. Muulit na lang ko. Sige. Naman kay warta. Naman. Sus, pagpangao perte yung gitinuod ng naghana. Siya sige nyo, oy, ay kayo mo patuyang ugaw na kay si Leo mabayan ade. Ay kayo mo ba patuyang order. Pangao na mag-usap, Leo na bayan ade. So naluoy ito mga pulis. Basta ako nabayaran ato mga karinderya niya. Kaya baratuhon ba itawon kay karinderya at mas TESDA. Ang ako nabayaran mga 4,000, 5,000. So, tihik baya kay ko. Basta mo rin, piyahog ako pitaka, magiging nakaabot akong kwarta. Wa pa man to, di pa man to uso mga card, kaya mga karinderya, mag-cash man ka. Ingos Mayor Rama, napaka-ikaplite. Pauli, ikaw na pa, Mayor.
Isunod ako na sa bangka doon. So, buta ko story number 3 na kung nagduda mi ni adto nga adik si Mayor Mike Rama, wa jud magkakita nga nagluya. Pero kana ko mga adik god mga kuan man na upper man na, so dili mga tug man gani nag uban. Pero wa jud ko kabantay ni Mayor Rama nga nagluya, masakiton, baskog kayo, mas paspas pa mulakaw na mo. Ya maguwag ba sa Mayor Mike Rama na mo. So usana sa mga possible explanation nganong si Mayor Rama ni daog batok ni Tami Osmeña o batok ni Margot Osmeña kay mas visible siya sa ordinaryo nga mga mulupyo. Mas kugihan ba siya na musuroy sa syudad. And I'm sure sa aktual nga kampanya sa mga barangay, mas daghan nga siya malamano. Diya sa mga barangay tungod siya kakugihan, sugod og sayo, dugay kay mahuman sa iyang pagpakampanya. Ang ako story number 4, hinauto pa mupuli sa kung kamo na bahala mo sumpay-sumpay ini mga istorya. Ang ako ragid ini nga paghatag ninyo og hulagway ni Mayor Mike Rama sa direkta na ko nga pagkagalabigit sa iyang mga paagi sa pagkagalabigit ng mga tao. Na posible maka-explicar na ito kung sa matangan ng iyang liderato, kung sa iyang nangatan sa maabot ng katuigan, isip mayor sa Cebu City. Katong iyang sulti nga mangibitar siya na kong kaon, ingon ko nga, Mayor, o mangibitar ka na kong kaon, mangibitar sa admin ninyo. Sab ko nimo nya ako sa bayad. So mangibitar ka ikay bayad, mangibitar ko nimo ako sa bayad. Ingon siya sige dong. Pero dong, ikibitar ako dong laim sa kita na auto, kita ra duha mga auto. Dada sa Iris dong, dada sa nako si Joy. Joy Pisquera pa may girlfriend ato. Si Joy Pisquera kailo na ako kay ko ng classmate sa College of Law sa University of San Carlos. Si Joy Pisquera din na abogada gyud, ako nahagbong ko sa akong second year. So kausa, giimbitar na mo si Mayor Rama sa Kruwatay. Ganun po mo sa Kruwatay. Ang Kruwatay sa una diha pa to sa Crossroads. Napa ba ang Kruwatay karon diha sa Crossroads? So nangaon mi sa Kruwatay niya si kaniadto kanang relasyon ni Mike Rama ug ni Joy Pisquera tago-tago pa na. Dili pa na bantang ba. Siya dong agi panabi ha. Si Joy akong kuyog. Iko private man niya ito paniudto, paniudto lang ko taga ato. Ako yung sana ko si Iris. Si Iris, di yung ganahan ba? Kung kailangan ng Mike kong ni Joy. Hindi ko sila yung mothers. Sabat-sabat lang ko. Gusto rin mga order pito ta. Sus. Nag-order pito na siya. Pertindagana. Pertindagana nag-order. Hapitan ng putahis krotay. Ilang gi-order. Ganahan kong krotay. Pero di man kayo ko na kong kaon. Yan, si Iris, labaw pa nga. Gamay kay kaon. So, nangabusog na mi nga gamay na kayo na iban sa pagkaon. Nga niduol na ang waiter nga, Sir, pusto ni nato, Sir. Siya may nagbangka, di ko, mag-agad ng mayor ba? Yung sabi, ay, pusta. Sakto na to. Di ko, kausi ka na mayor. Siya, Sir, di lang. May number mga waiter do, makaingon sa di sa kita na kukaon. Manabi, manas mga pamilya dito nga. Kamay kaon di na may kramag liyo las timusa. Hindi. Manahan kayo ng botar na to. So, gianugnan ko sa pagkaon. Kay si Joy Pisquera di ay nabag-uhan nga kaming Iris mo iyang katapad og pagkaon. So wasad kay mo kaon. Si Mike Rama, timi-timi mo sa nagkinaan, wasad mo tarong kaon. Kami sa nagbantay sa mi nga kay namo iya itong ipaputol. So wasad mo basta pating usikas po tayo. Pero ang istoryahan ni Mayor Rama mo si Iris isa mo to ka-turn off is kuan women empowerment, youth empowerment. Kinatibuk ang paniudto, wala yung gisgutan niya. Kana magtuloy, bagbag yung mga istorya ba? Kapihang Mayor Rama. Yung mo gawas na niya mga acronym. Na siya mga ideya nga iyang i-reduce og acronym. Niya, kuhan ka lang, hasta iyang pad, iyang apil-apilon sa iyang mga, daghan ka na siya props, daghan ka na siya mga paagi sa pagpasabot sa iyang mga ideya. Katapusan akong sugilano ninyo. Nasira na ang ABS-CBN, ubano na ko og buhok, dilit lang may mga batanon. Nahitabo ni last year, niaging tuig. I think November last year. So usa na first anniversary na ning giimbitar mi og kasal. Dili na ko isgutan nun say 15 nang imbitar namo, giimbitar mi og kasal. Ang maninoy
si Mike Rama, si kinsa tong upat, si Mike Dino, o ako. So, sa listahan sa mga maninoy, doon dito ang mga kailag yun sa mga, pero kami kay kauban na trabaho sa ABS-CBN ng kasal. Ako man na istorya din ninyo kausa. So, akong giingnan ng kaslunon ang bride na, sure ka? Magtapad mi Mike Rama o Mike Dino? Di ba na kontra sila? Siya di may migo na sila. Ya ako, sige ko atake ni Mike Rama o ni Mike Dino. Siya, kasabot mo sila sa imong trabaho. So, igo na bride na okay na ko, no? Nga kauban ko dito pagka maninoy. Tuod man, pag marcha na, number 1 marchas, Mike Rama, number 2 si Mike Dino, number 3 ko, paluyo lang ko, ingos weird, dili. Dari ka doon, yung istorya tayo, dugay pa kayo ni Paso. Paso namin. Of course, pag wapang paso, daghan kayo mga litrato, o liyo, tapad ko na tali, okay? Angayan ka na mo barong da, so tapad ko niya. O, atong patungan si Mike Dino, liyo, para inudwa ta mag-away kita dolo. Litrato sabi, daghan kayo mga litrato, ito ni Paso namin. Yeah, wag Paso, lingkod namin dito sa among mga lingkuranan. Nihunghong na si Mike Rama nako, si Mayor Rama nako, ingon siya liyo. Na ako yung activities waterfront liyo. Kaya ang kasal mo raman tuog, di mo itong kasal sim, murag centeries, no? Sa centeries ba ang kasal? Basta, no, Sacred Heart, Sacred Heart ang kasal. So, yun siya, ubalik ka ko liyo. Total, di ba ang kaya importante ang bahis misa? Kung misa ba yan importante ba yan ang misa? Siya din, nakasimba naman ko ganina. So, nakuha activities sa waterfront. So, paglakaw na niya, kami na Mike Dino ng istorya, nakabuhilo ng istorya ng Mike Dino, o ito, iya kong istoryahan sa iyang project sa TAPS, saan niya pag-revive ang TAPS na makapasigarbo ko ng mga subuanon. I don't know kung ano abli na ba ang TAPS sa public? Basta mo siya manindot kay Iliotuan niya dito, kung maabli na ng TAPS. Pagkatotoo, maging maabot mabalik ang mayor. So, namutahan ako sa iyang mga, diha man iyang staff, na hibilin man ko, kung saan ito mayor? Siya magpatawag na kung siya liyo o kuana, kanang signing na sa contract. So, signing na mas marriage contract. O niya, human ana, manglitrato naman. Palitrato na ubad sa bride o sa groom. Inkuway sa gini Mayor Rama. So, ang isip plano na yung matambong umisa. Ang mga part na sa kasal, nga naay palitrato, makitaan siya sa publiko, mo iyang tambungan. Inkuway sa man na iyang activity sa waterfront, siya tulo na ka-activity gidungan niyo. Tabok-tabukon na lang niya. Kinang niami kay para kanang dayo ng part sa kasal nga magpirmahay na og contract, dagan na siya dinhi. Kunya isumpay nihangyo siya isumpay dayon ang pictorial para magkatabok na siya og lain activity. So muna style ni Mayor Rama. Daghan kay siya activity iyang dunganon total wa may mahimo organizer kay siya may mayor. And I'm sure mo na nahitabo karon sa nakalirain nga mga kalihukan nga iyang gitampungan. Sumpay anang daghan kay kalihukan ni Mayor Mike Rama. Daghan kog na dunggan nga mga sugilanon pero di na direkta nako nga nasinati nga kada lakaw ko ng Mayor Rama bisag asa ang iyang lakaw mo require siya nga naay mga pulis nga magbarog sa daan. Para nako dili na namao nga di na namao ang Mike Rama nga ako na ilhan. Daghan na kay kog mga sugilanon karon nga nahiba na dunggan nga mura magpakita nga si Mayor Rama apektado na sa iyang kahum. Nga nisod na siyang ang iyang gahom. Ang hinaot ko, nga ang karaang Mayor Rama, na akong nakumbinser ko, ganahan yung serbisyo sa mga subuanon. Ang question na lang, ang quality na lang sa iyang leadership, ang quality sa iyang service. Pero kung pag-serbisyo lang sa mga subuanon mo, ako na ilan ito sa mga batanon pa matinudanon siya sa pag-serbisyo sa mga subuanon. Karong bago, wa na ko kahibaw. Kung unsa na si Mayor Mike Rama, tinuod bang nahubog niya siya sa gahom o tinuod bang gigamit na niya ang pwesto aron pabuhong sa iyang kaugalingon ng mga interes. Bahala na kung sa implikasyon ngadto sa mga subuan. So kung nag-expect mo nga akong i-analyze nga nung nidaog siya, batok ni Tami o batok ni Margot sa nangagi nga mga eleksyon, wa ko sa posisyon paghimo ana, pero hinaot kining mga sugilanon mahitungod ni Mayor Mike Rama na akong giasoy ninyo karong hapon, makatabang ninyo sa pagtimbang-timbang.
ngano nga si Mayor Rama mo'y mayor karon sa Cebu City bisan pa sa pangangkon nga mas nindot ang liderato, mas maayo ang liderato sa mga Osmeña. Representahan ni Tami Osmeña nga iyang gipildi o ni Margot Osmeña ang asawa ni Tami nga iyang gipildi sa niaging eleksyon. Pero ang ako masulti mao, si Mayor Rama way kalainan ni kanhi Mayor Alvin Garcia. Kay in between good, matandi sa mga Subuanon ang quality sa liderato ni Tami Osmeña. Panahon ni Alvin Garcia, diri ta mailan. Diha to'y Shirley Operator nga daghan kuno kay mga plano din sa Cebu City pero in exchange mo ibaligya ang luna sa Cebu City. May gani nakabalik si Tami Osmeña City Hall na badlong kadtong mga binuang. Nabalaka ko si Alvin Garcia murag pila ra man to ang termino ni Alvin Garcia pupariha ang dagatan ni Mayor Mike Rama. Mahuman ang iyang termino na makarealize sa mga Subuanon way natuman sa iyang mga saad. Layo ra kaayo ang quality siyang literato kung ikumparar sa iyang mentor na si kanhi Mayor Tami Osmeña. And I think si bisan kinsa nga mupuli pagka-mayor sa Cebu City mo suffer kung ikumparar sa mga accomplishments, sa mga daghang nahimo ni kanhi Mayor Tami Osmeña. But of course, I think para sa mga botante, mas approachable si Mayor Mike Rama, mas mahigalaon, samtang si Tami magkusmod ang naong, mamatid o mga barbecue vendor, arrogante, dili ikasulting ordinaryo ang mga tao, kay mahadlok siya in English. So nidaog ba si Mike Rama kay gipatigbabaw sa mga Subuanon ang form over substance? Pero nabalaka ko mas komplikado ang aktual na sitwasyon. Kaya kung naibaw ang grabe ang vote buying, for the first time, grabe ang vote buying sa eleksyon sa Cebu City sa nangagi duha ka eleksyon. Ang ako kayong kwarta sa administrasyon o nang nahurot na ang halin sa South Road Properties, gigamit, gigasto sa way kapuslanan ng mga katuyuan o kabahin, gipamalit o mga boto. So finally, ang Cebu City, kan sa mga botante, gidungog nga mabuot nga mga botante, na dili madaog kwarta, finally, libaligya na sa ilang mga boto. O na-influensya na sa kwarta. Kung tuuhan, kining mga tinubdan nga nako sa kasayuran, nakumbinser na sa kwarta, sa pagpili sa mga tagduma sa atong Queen City of the South. Maukato ang kinatibukan sa atong mga sugilanon mahitungod sa akong migong mayor. Uban ni Dr. Iris o ni CB diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon, kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat sa inyong pagpaminaw sa atong panahom. Dayong kilong-kilong. Salamat CB girl. Honey, can you just